Madayaw nga adlaw matinyans, Hulyo 23, 2022, karong adlawa. Ako si Sirlene Priscilla Scabanit, ubani kami alang sa mga labas ng mga balita, gikan sa lokal nga panggamhanan ubos sa administrasyon ni Mayor Michelle Nakpil Rabat. Ug ania ang atong mga headlines. Mati LGU midunaro og 350 ka tablet sa DepEd Mati. Bachelor Express midunaro og bus ngadto sa Mati LGU. Honeydew Harvest Festival gipahigayon sa Barangay DMM. National Youth Congress sa Faith Tabernacle Church gipahigayon sa Dakbayan. Sa police report, tree planting activity sa CIDG gipahigayon og top 9 high value target sa Davao Region dakpan. Sa sports, Olympics gisugdana. Og sa feature, City of Mati app mamahimo nang ma-download sa netizens. Kana og uban pa sa pagbalik sa Ang Mati Karona. Nagpabilin sa tulo kaaktibong kaso sa COVID-19 ang Dakbayan sa Mati suway sa Hulyo 20, 2022 nga mga datos. Sa Hulyo 19, walay natala nga nagpositibo ug nakabsan ug kinabuhi. Sa susamang adlaw, adunay usa ka naka-recover na mao si MC3949. Sa Hulyo 20, walay bagong kaso sa COVID-19 apan adunay usa ka kaso sa reinfection na mao si MC926, usa ka 33 anyos na lalaki na taga Barangay Central. Walay natala nga naka-recover ug nakabsan ug kinabuhi sa maong adlaw. Suma total mukabat na sa 3,949 ang nagpositibo sulod sa Dakbayan sa Mati, diin 3,824 niini naka-recover na ug 123 na ang nakabsan ug kinabuhi. Subay sa datos sa Hulyo 20, anaa na lamang sa tulo ka aktibong kaso ang Dakbayan sa Mati. Samtang giabisuhan sa DOH ang mga ospital diri sa Dakbayan na maghimo og surge capacity management tungod sa posibleng mahimong kritikal ang bulan sa Setyembre tungod sa pag-abri balik sa mga eskwelahan karong umaabot na Agosto. Sa tibok probinsya sa Davao Oriental, aduna na lamay 5 ka aktibong kaso. Sa laing bahin, subay sa datos sa Hulyo 19, anaa na sa 91% sa target population ang nabakunahan na sulod sa Dakbayan, diin ang 82.78% niini kay fully vaccinated na ug 8.99% na lamang ang unvaccinated. Padayon gihapon ang pag-monitor sa Mati IMP sa mga border checkpoints, pagbakuna o mga dili pagtuman sa mga minimum health protocols. Padayon ang pag-awhag sa World Health Organization na magtuman gihapon sa mga health protocols o mas pakusgan ang pag-test kay tungod wala pa nahuman ang laban bato COVID-19. Giawhag sab sa Mati IMP o lokal na panggamhanan ang tanang matinyans sa padayon na pagsunod sa mga minimum health protocols, ilabi na nga naghinihinay na o balik sa normal ang Dakbayan sa Mati taliwala sa hulga sa COVID-19. Duna ka ba'y gustong isumbong nga problema sa inyong barangay? O di ka proyektong kinahanglan ninyo nga wala nga tagad? Kung kamo nangitag kadangpan sa inyong soliran, i-report na kana sa Ang Mati karon. Kami gadawat sa reklamo, hangyo o bisan pa man unsang mensaheng gusto ninyong madunggan sa lokal nga panggamhanan. I-report na yan. Ipadala lamang inyong mensahe hangyo o mulo sa atong Facebook page, City of Mati LGU, aron among masibya sa Ang Mati karon. Mamahimo usab kamong magpadala sa inyong video, mahitungod sa inyong issue. I-report na yan.
Midunara ang City of Mati LGU ubos sa administrasyon ni Mayor Michelle Nakpil Rabat og 350 ka mga electronic tablets alang sa mga estudyante sa tulo ka pampublikong tulunghaan dinhi sa Dakbayan sa Mati. Si Beryl May de Arios sa detalye. Gipahigayon ang turnover atol sa flag raising ceremony sa City Hall sa Buntag sa Hulyo 18, 2022. Si City of Mati Mayor Michelle Nakpil Rabat mitunol sa initial na 350 ka Realme Minipad ngadto sa Department of Education Mati City Division alang sa mga piling eskwelahan kabahin sa ilang literacy and education program. Sometime in May when they paid courtesy to the mayor after the election, naglista po ang DepEd ng kanilang wish list, and one of which is an iPad, mini iPad or tab that to be given to our students. Kay gusto natin makasukul po ang ating mga estudyante, no? Level up compared to other cities. And because this is your wish, it is my command. Ang tulo ka mga eskwelahan nga makadawat sa tablets mao ang Francisco Hinayon Elementary School na makadawat og 148 minipad units, Davao Oriental Regional Science High School nga 162 units, og City of Mati National High School nga 40 units. We're accepting this with the high hopes that this will really help us in the achievement of our vision, mission, and goals of the department para po sa bata, para sa bayan. Ang turnover gitambungan sa mga school principals sa mga recipient schools, key officials and personnel sa DepEd City Division, City LGU officials and personnel, local school board ug ubang maestra ug estudyante. Gipaabot usab ni Mayor Michelle ang iyang pagtimbaya sa mga estudyante nga naghatag og dungog sa siyudad mao iyang gianunsyo nga kani ipadayon pa na programa aron mas daghan pang estudyante ang makabenepisyo. Kani nga inisyatibo kay suporta alang sa Literacy and Education Program sa MNR Administration. Kini si Beryl De Erio alang sa Ang Mati Karon. Aduna nay make it Mati maganahay nga di nga bus ang City of Mati LGU human sa pagdunara sa bus company nga Bachelor Express. Si Josh Jaljis sa detalye. Make it Mati maganahay nga di. Mao kini ang branding nga makita sa bus nga gidunar sa Bachelor Express Incorporated ngadto sa City of Mati LGU sayo karong semana ha. Formal nga gi-turnover ang maong bus ni Bachelor Express Branch Manager Carmelo Palasan Buntag sa Hulyo 18, 2022 ngadto kang Mayor Michelle Nakpil Rabat. Malipayon nga gisugat sa mga opisyales sa City of Mati LGU ang pag-abot sa unit nga usa ka Hino bus nga nay logo ug branding sa City of Mati LGU. Ang bus nga may kantidad og 3.6 million pesos kabahin sa corporate social responsibility sa maong kumpanya. Kini aron usab matabangan ang syudad sa ngalan sa transportasyon aron dali mapatuman ang mga prioridad na mga aktibidades o programa. Kauban sa pag-turnover si City Chairman of Transportation Councilor Avelino Capinha, City Administrator Attorney Alejandro Aquino ug si Executive Assistant Alan Andrada. Dako ang pasalamat ni Mayor Michelle sa Bachelor Express gumikan kay dako kining tabang ilabi na sa mga empleyado sa City Hall nga nang hinahanglan og dakong kapasidad nga transportasyon sa ilang pagbiyahe. Sumala pa nga gamiton lamang ang maong bus alang sa mga official activity sa City Hall ug dili kini mahimong kulmon sa mga barangay ug ubang ahensya alang sa paglaag-laag. Kini si George Jaljis para sa Ang Mati Karon. Nagmalampuson ang gipahigayong pinakaunang Honeydew Harvest Festival sa Barangay Don Martin Marundan dinhi sa Dakbayan sa Mati. Gipasiugdahan sa buhatan sa City Agriculture Office ang maong festival. Og ania ang report ni Beryl May De Erio. Malampuson nga napahigayon sa City Agriculture Office ang ilang pinakaunang Honeydew Harvest Festival kaniadtong Hulyo 5, 2022. Sa Don Martin Marundan, kauban ang The Cars Agricultural Center o Don Martin Marundan Farmers Producers Cooperative o DMMFPC. Tumong niini ang food sustainability o security sa Dakbayan, pinaagi sa pagbugna o protected structure gamit ang greenhouse, maong natungha ang nindot nga variety sa honeydew nga pure organic. Sa sulod sa 65 kaadlaw, gikan sa pagtanom, naka-harvest na og 2 crates nga gibaligya sa 70 pesos per kilo.
Gipartisiparan ang Harvest Festival sa mga managlahing personahe ubos sa DACARS, DMMFPC, RPCO 11, CAO Mati, Kilos Barangay, Barangay Agri Technicians, Division Heads ug Don Martin Marundan sa panguna nila DACARS Chief 3 Miss Enya C. Amahit, DMMFPC Chairperson Edgardo Delagua ug DMM Punong Barangay Claro D. Amahit. Kaninga programa suportado sa Mati LGU, CAO Mati ug DARFO 11. Kini si Beryl De Erio alang sa Ang Mati karon. Sa among pagbalik, National Youth Congress sa Faith Tabernacle Church gipahigayon sa Dakbayana. Sa police report, 3 planting activities sa CIDG gipahigayon og top 9 high value target sa Davao Region, Dakpan. Sa sports, Olymp Kids gisugdana. Og sa feature, City of Mati app mamahimo nang ma-download sa netizen. Kana sa pagbalik sa Ang Mati karon. Bako! Hoy, sente mo lawas! Bako! Oh, naunsa naman pud ka? Kinsa na pud nag-away nimo? Kanang mga bata sa kanto. Sige kong kantsawan, na bako daw ko ma. Bako bago di ay ka, ka-straight ana imong lawas? Mura gani kag nakurintihan sa ka-straight ana imong lawas? Otro pud ka ma ba? Pero bitaw nak, ayaw na lang na sila patuli kay di man tinuod ng ilang ipanulti. Palayo lang sa ilaha, okay? Okay, ma. Tama di ay nak. Nagsugod nagpamakuna ang City Health sa mga bata edad 12 hangtod 17 kontra COVID-19. Basin ganahan ka magpabakuna. Ikaw na lang baya walay bakuna diri? Sige, ma. Magpabakuna ko. Para luwas na tatanan din eh sa atong balay. Bako di Jesus! Ikaw na sunod pakunahan! Bakunahan na taka ha? Relax lang. Okay na dong. Isog man kayo ka. Wag yun, mahadlok. Salamat, ma'am. Ramil Sante, ikaw na sunod. Dali na. Pagpabakuna na ba? Katalawan ba aning bataa? Paisog-isog subang bata pero talawan di magpabakuna? Lingko diha. Di lang ko magpabakuna, mabing, ma'am. Ma'am. Hoy! Balik din ni Ramil. Diyos ko ning bataa ni. Malipayon lagi ka, nak. Kadtugan ni bata midagan pagawas ganina, ma. Maugod tong sigig pangaway na ako. Mauba? Talawan man lagi to. Lagi ma, pagtuog yud bitaw na kung isog to siya. Maayon na lang na kay bakunado na tanan sa balay para makalikay na ta sa COVID-19. Kung ikaw edad 12 hangtod 17, pagpabakuna na sa pinakaduol nga vaccination site sa inyong barangay. Madayaw nga adlaw Matinyans, ani nga nasab kita sa tong segment nga Matinyans on the Street. Gitakda magbuhat sa iyang pinakaunang State of the Nation Address konsona si Presidente Bongbong Marcos karong Lunes, Hunyo 25. Busa alang sa atong pangutana karong semana ha, unsa ang imong gustong madunggan sa pinakaunang sona ni Presidente Bongbong Marcos. Tara, ubani kami og atong dunggun ang tubag sa Matinyans. Sir, unsa imong gustong madunggan sa pinakaunang sona ni President Bongbong Marcos? Para sa kuwa una, na babaon ta ang atong presyo sa tanang mga palitonon kaya apektado kami nga nasa ubos. Pagtaas gasolina, pagtaas sa presyo sa bugas, o pagbarato sa mga amuang produkto nga gikan sa amuang kabukiran sama sa among saging, lodi o kunsa pa. Barato ang palit, samtala kami na ang mapalit sa mga dagko ng mga tindahan, mahal na, na ang mga pamasahe gikan sa barangay, padung diri sa city, mahal na po. So, una nga apiktaran kami. So, ang gusto unta na mo, pabot sa mga presidente, unta doon na ipag pagkausaban na mubaba unta ang tanan ng mga pagpalito nun. Kaya naglisod na gudmi ng mga kabos. Huwag yun una ang tanago madunggan sa atong mahal na Pangulo. Ang una na akong madunggan mao ang kayuan sa tibok katawan mo. Sa pa, sir? Huwag ang
pinaka maayo mo ang mayong patakaran nga angay niya ang ipakuan ang bagong niya ang administrasyon wapod taga balog basta nga mong gitingwalang na kung maapsayang tanan usa pa sa sayang mga kuan ba sayang mga administrasyon kailangan na maayo nga kaugmaon sa tanang katawhan mo first kana una kana mo baba na ang mga kanang mga bilihin god especially sa kanang mga gasolina anak ay para pod maka ano pod ang mga tao sa ilang kwarta ba mga budget nila anak mabarato ang kuan ba panaliton o kanang mayong padagan ba wala na isamok wala na mga kuan mga unsagan mga kuan ba kanang mga samok-samok ba sa mga kuan puro ra nang gira may nag kuan na ma peaceful na ba so na ko mababang panaliton karon pamasahi kan kayo pamasahi wala matag ang among produkto pagbalida dere sa man barato ra nya ang bugas mahal gasolina mahal kopras barato nang madunggan na ako kay president ba nga na yung tapang babago kay mahal ng kuan sa na wa mahal ng mga panalito gumay na kanang sa eskwelahan pud no kay ba sigula na kuan ba kay lisog kaayo pud ug kanang sa kuan sa ganina mga eskwelahan sige tag pa eskwela sa K-12 daghan kastuhon murag gyapon pud gusto na ko nga mga kanang i-forma lang unta ning atuang kuan mo ba kay naglisod man ya mong kaimtang karon ba diri ah mo na mong gusto nga ikuan lang unta ning amoang pagkuan no para sa ning botasyon karon no naglisod mi upat na namo kadlo karon wala pa mi makakuha biometric dili ba na maayo good yang uban diri ah oh, ang kanang mga kuan pangsyonaris diri ilarang gi kuan ang ilang mga tauhan nga doon silang dughan mo ilang giuna nyang kami diri in taon gi dog-daog nagmaayo. Layo ba yami? Tagamamali ba yami? Yung may mga sapi ba? Way kwarta. Okay lang ma'am. Yung mga kalambuan sa nasod, mga trabaho nga pwede sa mga tao. Siyempre ma'am, kita ng mga constituents, kung kita kung unsay yung mga permirong ginapagawas. So atong kuhan, ang yung gipramis, unsay matuman. Wala pa man siguro kuhan. So para karon wala pa. Amo lang kami na kuhan kay sa transport man ko. Dapat ang problema lang wala gyud makabila tanan transport mo toy dapat niya makabil tanan mga transport. Laro na diri sa Davao Oriental. Manay ko na mo. Okay ra man pod so pa, okay ra man pod pero wala pa gyud siya implementation totally na dili pa resaw na kang presidente. Hinga ni pila isa ra ka semana daga na siya Presidente Duterte, mali nakakuan ang may problema. Ang kanangihang agamong silbihang yung siya, ma'am, nga una na yung suna, kanang farm to market road. Kay mo na importante kayo nga ang mga mag-uuma sayon makaabot ng ilahang mga produkto sa naganlain ng mga kanang sa diha bitaw sa mga maligya bitaw ng manitog mga gulay mo na ikinahan lang yun sa amuha sa masabukid mo na ikinahan na mo kay ang mga gulay kung daghan ang mga gulay niya ang kalsada dili tarong mga daot ang mga gulay nga tuwa sa bukid dili siya ma-deliver din sa masamati dili siya ma-deliver. Ang amo mga gusto nga mapaabot nga to sa itong pangulo sa itong bagong nga pangulo si Ferdinand Marcos nga mapalambuon ta ang kalihukan sa agrikultura kay mo na mong ikinanglan kay para nga kami po matabangan haron nga mapakusgan pa nato ang gikinahanglan sa mga pagkaon kay mo na yung unang naguna yun nato karon nga mapalambuon ta nato na din sa samba ni Sudan sa Mati nga makatawan ni na unta maglisod labi na sa mga magkarsada mapalusot nato ang atong mga proyekto mara na si ma'am kay mo na gyud ang among handom nga dako kay nagkatabang sa atong katilingban wala gender bias nga mahitabo
proud siya sa LGBT community. Mo lang ako ang gusto madunggan nga itaas niya, raise your flag sa LGBT community. Ug atong nadungog ang gustong madunggan sa SONA ni Presidente Bongbong Marcos karong Lunes. Atong suportaan ang administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos ug ang iyang mga plano para sa Pilipinas alang sa kalambuan ug kahapsay sa atong nasod. Uban ni usab kami sunod semana diri lang sa Matinyans on the Street. Ako si Christine Garcero, Amping. Nagpahigayon og National Youth Congress ang Faith Tabernacle Church dinhi sa Dakbayan sa Mati sa miaging semana. Diin gatusan ka mga miyembro sa maong simbahan ang mitambong. Si Christine Gracero sa detalye. Behold, mao kini ang tema sa gipahigayong National Youth Congress sa Faith Tabernacle Church dito sa Christian Faith Academy ni Dakbayan sa Mati kani atong Hulyo 11 hangtod 14, 2022. Gitambungan sa mga kabatan-unan ug mga pastol sa nagkariang lugar sa Rehiyon 11 ang mao aktibidad. Kini usa ka tradisyon nga aktibidad sa Faith Tabernacle Church nga ginapatigayon kada tuig apan tungod sa hulga sa COVID-19 nga pandemya, wala kini mahitabo sa mga milabay nga katuigan. Karong anaanay bakuna kontra COVID-19, nakahuna-huna ang grupo nga ilang balikon ang tradisyonal nga aktibidad human mabakunahan ang tanan miyembro. Kini nga inisyatibo gilang kuban sa mga pastor sa Rehiyon 11 hilabi na dinhi sa probinsya sa Davao Oriental. Kay matud pa nila kinisubay sa ilang panlantaw na ang mga kabatanunan maoy manguna sa kalinaw ug kalambuan sa simbahan. Sad usab sa maong grupo nga tanan mitambong sa maong aktibidad bakunado kontra COVID-19. Sa unang adlaw sa ilang aktibidad, nagpahigayon sila og praise and worship. Sa ikaduhang adlaw sa National Youth Congress 2022, adunay contest sa banda nga gipahigayon ng mga facilitator ug mga padula sama sa chess, words, scrabble ug quiz bee. Sa sunod nga mga adlaw, gidula ang ball games sama sa volleyball ug basketball nga adunay 30 teams ang misalmot. Mibisita ug nagpakita usab og suporta si Mayor Michelle Nakpil Rabat sa mga kabatanunan ug naghisgot sa importansya ug panlantaw sa matag usa ngadto sa simbahan. Gitapos ang Youth Congress sa praise and worship, paghatag og mga awards ug nahitabo usab ang social night isip pagselebrar sa malampusong pagsaulog sa National Youth Congress Faith Tabernacle Church 2022. Kini si Christine Garcero para sa Ang Mati Karon. Nagpahigayon og tree planting activity ang Criminal Investigation and Detection Group dinhi sa Dakbayan sa Mati isip kabahin sa ilang community outreach program. Samtang dakpa na ang top 9 high value target sa PIDEA sa kinatibuk ang Rehiyon 11 atol sa gihimong bypass operation sa Barangay Dahika ni adtong Hulyo 15. Si Christine Gracero sa atong police report. Malasakit na maayos at ligtas na pagtulong sa kapwa. Mao kana ang tema sa gipahigayong Community Outreach Program Activity sa Criminal Investigation and Detection Group Davao Oriental nga gipanguluhan ni Police Major Ricky Fornoles kauban ang PNP Aviation Security Group ug DNR Senro kaniatong Hulyo 15, 2022 sa Sitio Butasan ng Dakbayan sa Mati. Ang Community Outreach Program Activity sa Kapulisan kabayan sa The Duterte Legacy. Mikabat sa 200 kapunuan sa mangrove ang natanom sa kapulisan diin nagsugod sila og pananom alas 2 sa hapon ug nahuman kini pasado alas 4 sa hapon. Ang kalihukan parte sa community program sa kapulisan nga makapalambo sa bayanihan bisan pa man anaa gihapon ang hulga sa COVID-19. Sa laing bahin, nagpahigayon ng bypass operation ng mga personay sa Mati PNP nga gipanguluhan ni Mati PNP Chief Ernesto Gregore kauban ng PIDEA Davao Oriental kani atong Hulyo 15, 2022. Gikasa ang bypass operation sa Phase 3 Martinez Subdivision, Barangay Dahika ng Dakbayan sa Mati alas 8 sa gabi nga miresulta sa pagsikop sa suspect nga giilang si Richard M. Lagidong, 33 anyos, walay trabaho o residente sa Phase 4 Martinez Subdivision, Barangay Dahika ng Dakbayan sa Mati. Giila dinakpang Lagidong na number 9 target sa Tibuok Davao Region.
Nakumpis kagikan sa dinakpan ng usa ka square size transparent plastic sachet sa gidudahang Shabu, usa ka 500 peso bill ug kwarta nga mukantidad og 1,740 pesos. Ang suspect anaana sa kustudiya sa kapulisan ug kasuhan kini sa kasong paglapas sa RA 9165 kon ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kini si Christine Garcero para sa Ang Mati Karon. Opisyal ng gisugdan sa Mati City Sports Office ang pinakabagong sports program ubos sa administrasyon ni Mayor Michelle Nakpil Rabat na mao ang Olympic Sports Camp sa Hulyo 18, 2022 dito sa Governor FGR Sports Complex sa Dakbayan sa Mati. Si Josh Jalgis sa detalye. Gisugdan na sa Mati City Sports Office ang pagpahigayon sa Olympic Sports Camp niadtong Lunes, Hulyo 18, 2022 nga gitambungan mismo ni Mayor Michelle Nakpil Rabat. Gipahigayon ang opening dito sa Governor FGR Sports Complex nga gitambungan sa kapindatos ka nga batanong Matinians. Unom kalain-laing sporting events ang pwede salmutan sa edad 5 hangtod 17 anyos nga Matinians alang sa libre sports clinic nga mao ang Taekwondo, Basketball, Boxing, Volleyball, Badminton ug Lawn Tennis. Sumala ni City Sports Director Paulo Rabat, misyon ni ining programa nga makatabang nga ipagawas ang competitive side sa mga bata ug pagpalambo sa mga kinaiya ug mithi sa team sports. Kini nga programa nagtumong sa pagtudlo sa mga sukaranan, teknik ug kahanas gikan sa mga eksperto nga tigbansay ug mga coach. Ang first batch magsugod sa Hulyo 18-29, 2022. Samtang nagpadayon paghihapon ang registration sa ikaduhang batch nga magsugod karong Agosto 1 hangtod 12. Aron makapil, kinahanglan isumiter ang photocopy sa vaccination card o birth certificate. Magpalista dito sa City Sports Office nga nahimutang sa GovFGR Sports Complex ug mamili og sport og time slot. Sumala ni Paulo Rabat, ang Olympics gisugdan sa iyang lolo nga ang kanhing mayor Francisco Paking Rabat niadtong 2001. Ang ideya mao ang pagpalambo ug pagbaton o grassroots program alang sa mga batanong henerasyon ug hatagan kitag isa ka pundok sa mga elite nga mga atleta nga sa dili madugay magrepresentar sa syudad sa nagkalain-laing sporting competitions. Alang sa mga dugang pangutana kalabot sa Olympics, mamahimong i-contact ang City Sports Office sa ilang Facebook page. Kini si Josh Jalgis para sa Ang Mati Karon. Nagpadayon ang tumong sa City of Mati LGU nga himuong Smart City. Ang Dakbayan sa Mati pinaagi sa mga modernong kahimanan nga mahimong konektado ang Mati ngadto sa tanang Matinyan sa tibuok kalibutan. Karong bago, gilusad na ang City of Mati application sa Google Play Store nga mahimong i-download sa mga netizen. O gania ang report. Naglisod ba kamo sa pagpangita og mga resorts o hotel sa Dakbayan sa Mati nga mahimo ninyong tambayan inigbisita ninyo? Wala ba kamo kabalo asa ang mga restaurants nga mamahimo ninyong kan-an? O di kaha ang mga aktibidad nga mahimo ninyong buhaton kung anaa kamo sa Mati? Ang City of Mati LGU dunay solusyon alang kaninyo. Pinaagi sa mobile application nga City of Mati nga mamahimo nang i-download sa Google Play Store anaa sa tumoy sa inyong mga tudlo ang kasulbaran sa inyong suliran. Human sa inyong pag-download sa maong application, i-click lamang kini aron kamo makasulod sa homepage. I-click ang Get Started og inyong makita ang mga kategoryang Explore, Investments, Local Brands o Culture. Sa Explore nga kategorya, makita ang listahan sa mga resorts ug hotels, mga tourist spots, mga kananan ug mga aktibidades na mamahimo ninyong buhaton samtang anaa kamo sa Dakbayan sa Mati. User-friendly ang maong mobile application. Gumikan kay ini-click nimo sa resort na imong napili, adunan usab kini contact number o website o Facebook page aron mas dali ang pag-book sa inyong stay sa maong hotel o resort, kananan, museum ug uban pa. Samtang sa investment nga kategorya, dinhi makita ang demographic data sa Dakbayan sa Mati sama sa total land area, population, barangays, topography, temperature,
employment rate, literacy rate, religion ug uban pa. Makita usab sa maong kategorya ang potential sa agriculture sa Dakbayan Samati, diin mamahimong makapili ang usa ka investors diin sila pwede makabubo sa iyang puhunan. Gipakita usab dinhi ang tourism potential sa Dakbayan sama sa theme parks development, water sports facilities ug uban pang tourism related facilities. Pinakaulahi sa mong kategorya ang property o infrastructure development, diin makita ang mga investment potential sama sa real property development, retirement village development, commercial o industrial complex, airport development, dressing plants, fish port development, water facility development, processing plants o warehouses. Mamahimo usab ma-download din ang mga PDF forms alang sa investment potentials o cost of doing business. Samtang sa local brands category, makita ang mga grupo o asosasyon nga gabaligya o mga produktong binuhat din sa Dakbayan Samati sama sa kape, atsara, cacao products sama sa tablia, dried mangoes, tinapa, dried seafoods, guso, noodles, tuna chunks o mga recycled bags. Samtang ang kategoryang culture, makita din ang tulo ka pinakadakong grupo sa mga indigenous peoples din sa Dakbayan Samati nga mao ang Mandaya, Kalagan o Manobo. Makita usab din ang mga cultural sites sa mga nitibo sa Tibuok Dakbayan diin sila gakuha sa ilang mga adlaw-adlaw nga supply alang sa pagkaon, lugar diin sila gaampo, galigo o gabuhat sa ilang mga ritual o guban pang tinuuhan kalabot sa ilang kultura. Ang City of Mati mobile application ga-provide usab sa mga telephone numbers, sa mga emergency hotlines o helpline numbers, ingon man sa mga quick links padulong sa mga websites o social media pages sa City of Mati LGU, ingon man sa buhatan ni Mayor Michelle Nakpilrabat. Busa ang mga Matinyans, ingon man ang mga turista o investors nga gustong mubisita sa Dakbayan Samati, download na kamo sa atong City of Mati app aron sa mas convenient o mas daling transaksyon. Make it Mati! Maganahay nga di. Aniya na ang atong COVID updates og orden de Kotibo, apil na ang mga aktibidades sa atong halangdong Mayor Michelle Nakpilrabat karong semana ha. Pinakaulahing balita gikan sa City of Mati LGU. Ako si Sirlene Priscillias Cabanit, o bani kami sunod semana matag Sabado diri lang sa Ang Mati. Karon kinumduman tamyo Matinyans aber unan na pagsulay awon gayud paglaom kun kita magatinabangay.